Atay, pre, baka kapoy ay ato kahintang gani. I, pulaan nyo ka na itong kuan ba? Kahintang ni kada adlaw lang tayo kudaan ni wala. Wa tay yung trabaho. Bukid pa eh, pensionado na to ani. Di mabaya ko ani pre. Unta unta ko ani trabaho. Maka kuan ta ras. Kalusod karon ba? Di man Antay lagi pre. Bugat na gyud kay ni kung tumoy pre bisag kung sa pa piit sa sira pre pero bugat na gyud gihapon lami na kay uli pre. Pero dahil makauli ka pre. Mugaan na yung muhang tumoy dito pre. Ay, mugaan gyud kay ko mo giningi paggawas tanan pre. Dahil kong gibati karon. Matay pre, pagkawalwala ni mo mo. Pasiga na pre, ganiha ra kag pasiga na karos aman ta makaon ani pre. Apit na ni pre. Nay, ako, hinamdom sa akong lula sa una pre. Ting, Ano man na pre? ah, lula na ako sa una, di basta-basta. Galing patay na ron. Ah, nay, kuan. Sa una, kung lula sa una pre. Sa katsingan na na pre. Aw, pre, siga na kaditso. Ah, ah. Gabi. Ilong sa lula nga. Di gyud basta-basta. Gahi gyud to, pre. Lola ni mo pre. Aw, wala ra sa akong lola pre oy. Ano tayo mong lola pre? Ay, kato akong lola pre. Isa ka pang hatsing ato kini mga sagbot-sagbot dire kini mga basura, isa ka hatsing ato tapok ni. Ikaw pre, wa pa siguro apil ka sa basura sa tapok pre. Ay, lagi pud ako nanay ni mong lola pre. Biya sa mga pre. Si pre, Basta-basta ni ah, di basta-basta tong lola sa una pre. Pre, kadako ng ilong anang lula nimo pre. Ay, Pagkaog na din mga basura, balik po na Ay, dako pa tong ilong pre. Pinalot naman na imuha, pre. Kusog pa gyud kayo. pre, oh. Ay, Ane. kusog, kusog pa kayo tong hangin pre. Labuan po ni mga kuha, pre. Nga. Ay, Ah, lagi pre. Nakakita pag lula. Pero iligta daw niyo pasalipod yung ka pre kay sa matsingan ka pre. Ah, lapay ka. ano, mo mong ka, pre. Ala na, tuon lang ko nimo, pre. Ay, Pagkalawgawa pa ka na yung lola, hambog naman na yung lola nga, wala na. Ah, naunsa naman po na imong lola, pre. Ato ang lola nga, dako, katong bangag sa ilong yun. Ah, unsa man pud kadak apod. Paghangat sa langit, pagkapangat, pagkapangat ito. Magulan yun ang kong mo, kanang mga dahon sa kahoy maigo, tagak yun na. Ay, kadako. Ah, mo'y pagkaburita po kayo mo, pre. Ah, imo man pong palabuan ning duha. Nya ikaw pre, nganong gailom-hilom ra man ka diha pre? Sa may kuan nimo diha. Hoy pre, nganong gailom-hilom ra man ka diha? Bitaw, pre. Dito pre. Ilong raman kay ikaw. Kung kaga, apil-apil sa mong surya dire. Ay mo pagbanga diya pre. Kay mahadlok ko mga magkamata akong lula. Nganong day na pre? Unsa man day na imong lula? Ay mo pagbanha. Kay nata sa bangag sa ilong sa kuwang lula. Basig isik mata.